Sa pagsulod sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa KOJC compound kagahapon sa ila na sab pagtugot, nakita sa team ang sitwasyon sa sulod. Ila sab gitubag ang giingong mikatag nga istorya nga bombahan ang katedral kung dili mo surrender si Pastor Apollo Kibuloy. Ano ang report? Pasado alas 12 sa udto adlaw Miyerkules, nakasulod ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa compound sa KOJC sa ilahan na sab nga pagtugot. Kita sa news team ang kasamtangang sitwasyon sa mga KOJC member ug mga pulis nga nakadeploy sa sulod sa compound. Kita ang kapulisan nga gibantayan pag-ayo ang ilang katedral kung asa gidudahan sa kapulisan nga anaa gituwa ang nagtago si Pastor Apollo Kibuloy. Sa palibot sa compound, kita sab ang ubang mga pulis nga nagpahulay. Ang uban naglingkod sa landong sa mga kahoy ug ang uban naghigda. Kita sab sa news team ang mga armas sa mga pulis sulod sa compound. Kini sukwahe sa gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga walay armas sa mga pulos nga misulod sa KOJC compound. Dako ang pagtuo ni Attorney Israelito Torion, Chief Legal Counsel sa KOJC, nga posibleng adunay mali sa impormasyon nga nakaabot kang PBBM. A response likewise to the declaration of President Ferdinand Marcos that there are no policemen who are armed in the KOJC compound. I think I already replied to this that maybe he was given very wrong information. And as a matter of fact, you have been here for the 5th day. When General Torre goes here, meron yan siyang dala-dala sa likod niya na parang ano ba yung armas niya, no? Pasado alauna sa hapon kagahapon, may gawas ang impormasyon nga posible matud pang bombahan sa PNP ang katedral aron lang makita si Pastor Kibuloy. Matod ni Attorney Torion nga nag-ugat namong balita tungod tuna kunoy nagtimbre nga usa ka pulis sa usa sa mga abogado sa KOJC nga bombahan matod pa ang ilang katedral. Ang problema kasi may isang pulis na tumawag doon sa aming maganda at na lawyer na si Attorney Kay Lorente at nag-provide ng information na bubumbahin daw itong aming cathedral which is really a sacred place for KOJC member. Yung bata kasi si Attorney Kay Lorente, matalino yan, mabait yan, maganda pa. Babae, hindi nakapag-control ng kanyang emotion at umiyak at nataranta. Henceforth, wala pa kaming kopya nun and we cannot confirm if the validity of that sinasabi po ninyo, ma'am. But let me say this, no? Our business is to serve and protect. How come na yung aming mandato ay kami mismo ang magbabiolate, no? Yung serving and protecting. That is not true. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.